diboto ni Senyor Santo Niño. Ang kini atong gihimo nga Hindi naman kining Santo sa Clarin nga daghan kayo nga nanaad, muani sa kalanay mga lugar, mo sayaw, mo sinulog aron sa pagkasinulog sa batang nga Jesus, no? Siyempre, ang epekto ani nga grabe ang atong love, no, sa Ginoo nga nagpakatao, ang Ginoo nga na imong tinubdan ko sa atong kinabuhi, ang Emmanuel sa Pasko katong gisaulog niya ang batang nga Jesus mao po na natong patron. So swerte po kayo ang Clarin nga sama ninyo. Tradisyon kini kumalap sa atong nabatasan nga kada tuig ilisan po kini siya dayon hinungdan po mga pag-ampo, pagsayaw o pagkapiyesta na ugma pohon, doon na po yung mga kitawag na ito Santo Niñuhan, i-replay ang usay na itabo sa pagsugod pag-iod sa paghatag ng Santo Niño sa ato sa kasa. At diyan na rin ang sinulog sa tibok piyesta. So ay gani, alas 12 mahuman, no, ang sinulog. So, alam na ko, sa pinika, pagpadambot bitaw sa pagtuo, pagtahod, no, sa Ginoo na nagpagkatao na mga bata ng Jesus. Nagpagkiluhiya o incarnation ng Ginoo na yung tao. So, dahil ko na ito pasalamatan ng Diyos, katawan sa Clarin ngayon. Fit Senior. Senyor. No? Fit Senior. Ang mainito nila nga pagsaksi karon Father, no, tinuig nila, katimaan ba ni sa ilaang pugtanon na pagsalig sa batang Jesus? Okay. So, makita na ko nga kada tuig yun, anhi gining mga devote sa Senyor Santo Niño, musaksi sa pag-ilis, dako kay nagdadalas ng mga imahe. Siyempre, napakita kinasayang dako nga pagtuo, pagtahod sa Senyor Santo Niño. Ako nang sinati. Sukad sa mga pagka-puro paroko diri sa Clarin, na padri mo na matikdan ba na nagkadaghan ang mga amuanhin sa Murag nahulong na ni siya kung daghang nga protocol sa pandemic. Yes. So, right after yung gihatagan na ito bubuhay, mi samot na sad, no? Bidaghan na sad. Ugani masaksihan nato ni ugma. Ug dili mo ingon nga matapos ang atong sinulog alas 12, way kutat ang mga tao. So grabe kayo mga panata, mga panaad sa pagtahod o pagsaludo sa Senyor Santo Niño. kasi dauman sa mga matuhong Katoliko ug mga adlaw usa para sa ang Santos na Misa ni Presidente. Muna tayo misa sa 5:30, first mass. And then, ang una sa tanan procession, 5:30. Then, paghuman sa 5:30, at 6:30 din first mass. Pagkahuman ang typical mass, uban ni Archbishop Humuad sa alas 9. Dayon, uban na sa mga kaparian mo celebrate. Dayon, sinulog, Santo Niñuhan, sinulog. Pagkahuman na po, misa na po sa alas 5. Wala sa sinulog, Santos na misa sa ulogon. Pagpasidungog sa bilhin sa mahal na batang Jesus, then padayon ko na sinulog. So, pag-ikali, ugma pohon ang pagsinulog sa tibok adlaw, tibok hapon, o tibok gabi, at kung siguro ni mahuman. Imong mensahe sa mga katawhan, labi na sa mga deboto sa balaang bata ni si Senyor Santo. Ako nga mensahe, labi na gid sa tanan nga nagpiesta sa mahal nga batang Jesus na unta mahimo po siya nga kinabuhi na ito madagayaon, panalanginan po sa Ginoo nga pagkatsatag sa kapagsaulog. Naunta ang itong pagdibusyon sa mahal nga batang Jesus. Magtubo po na itong pagtuo na ang Diyos mo itinubdan sa kinabuhi, isip siya ang prinsipi sa kalinaw, prinsipi po sa kinaadman, prinsipi sa ginaw na itong kalinaw, no? Alang sa itong kalibutan sa atong malipayon nga pagsaulog sa kapistahan sa batang Jesus, ugma pohon sa katawan sa Clarin o sa nagdibuto sa batang Jesus. Viva! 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 Viva!